Nadawat na sa mga magtutudlo sa Davao Region ang ilang honorarium gikan sa Commission on Elections isip bayad sa ilang pagserbisyo sa milabay nga national ug local elections. Kini ang gikumpirma ni Department of Education 11 spokesperson Ginilito Dodong Atilio hilabi na nga paspas kaayo nga na-release ang kwarta. Yes, nahatag na sa Commission on Elections and this is one of those times na medyo paspas kaayo, no? So we're happy with that. COMELEC has been true to their statements that they will release the honorarium the soonest possible times. Sumala niya Tilio, mas ganahan ang mga magtutudlo karon sanglit napay moabutay nga barangay election karong Disyembre 2022. Makadawat ang board chairman og 7,000 pesos nga taas og 1,000 kumpara sa milabay nga 2019 midterm elections. Samtang ang mga board members makadawat og 6,000 pesos. 5,000 pesos usab ang madawat sa mga supervising officials ug 3,000 pesos sa mga support staff. Gawas sa usbaw sa honoraria, makadawat sabog allowances ang mga teachers, lakip na ang 2,000 pesos nga transportation allowance, 1,500 pesos alang sa communication stipend ug 500 pesos nga anti-COVID-19 allowance ug naapay medical ug accident insurances. Ma-consider na mo nga maayong talimad-on gani sa mabutay pa nga mga eleksyon because there's another election coming on December for the barangay, no? So we hope to have the same situation with the just recently concluded election. Sa record sa DepEd 11, anaa sa 28,801 ka mga magtutudlo sa Davao Region ang may partisipar isip mga electoral board niadtong milabay nga eleksyon. 40,000 ka mga classrooms ang nagamit, diin 1,443 ka mga polling areas ang anaa sa Davao Region. Gideploy sab sa DepEd 11 ang tanang polling teachers sa kapinlibo ka mga polling areas sa rehiyon. The usual problem, they are being blamed of situations way beyond the control of an electoral board or of a teacher. Kanang problema sa mga BCMs, na ay mga nangadto nga mga botante nga nangita sila mga pangalan o mga magtutudlo mo'y rumbuhon, basulon, of which we air our message to the public during the elections nga dili pagabasulon ng mga magtutudlo kay that is way beyond their responsibility. Ang nahitabo is hatag nato ang kuano mga reklamo ngadto sa kamot sa COMELEC og ilaham man pong gipaningkamutan nga marisolba dayon. Nakasinati man og due-time problema atol sa mismong adlaw sa eleksyon ang mga magtutudlo sa mga nagkadaiyang clustered precincts sa Davao Region, apan gibarugan gihapon nila ang ilang tagsa-tagsa ka mga responsibilidad. Nagpasalamat sab si Atilio sa tanang magtutudlo sa ilang dedikasyon sa ilang pagpanerbisyo hilabi na niadtong adlaw sa piniliay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.